Bisan pa man sa nasinating pagsuway mugna sa pandemic, positibo ang Cebu City Police Office sa pagpalambo silang serbisyo nining tuig 2021. Bisan order o ang suliran sa illegal nga drugas maoy padayon nilang gitutukan. Ani ang report. Ang pwersa sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang usa sa naigo sa pandemic sa nakalabayng tuig. Din ubay-ubay sa ilang masakop ang nataptan sa COVID-19. Kinigumikan sa pagtamod sa ilahang responsibilidad si frontliner nga maoy ma-expose sa mga tao. Apan, nakalingkawa sila sa pagsulay ug nakabangon hangtod karong tuiga. Busa gisaad sa liderato sa Cebu City Police Office nga mas palapdan og paligunon pa ang ilang serbisyo. Suma ni Police Colonel Josefino Ligan, City Director sa CCPO nga priority nila ang peace and order. Bisan og miubos na og 80% ang krimen sa Dakbayan sa miaging tuig, apan padayon nila kining bantayan aron mamintinar ang kalinaw. Ang atuang anti-criminality efforts, labi na sa droga, labi na sa gambling, o sa mga implementation nato sa mga wanted persons. Ang problema sa illegal nga drugas, padayon sab nilang gitinguha nga mapuhag ilabi na ang mga personalidad nga nalambigit nini. Nang hinaot ang CCPO nga matuma na ang gitinguha nilang mabutangan og signal jammer ang Cebu City Jail, diin kasagaran sa mga drug personality adunay kontak sa pasilidad. Samtang gipangandaman karon sa kapulisan ang sinulog 2021 ug ang umaabot nga ika-500 ka tuig nga kasumaran sa Kristyanismo sa nasod. Pagsugod sa atuang 500 years ng celebration sa Christianity. So mo ni dako kayo nga event. This is a major event that entails a very good planning for security. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.